and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. I only live to love you. After year, kahinay sa tubag ni Alea. Ikaw, Ada. Andam na! Walang kabuhay-buhay ang tinubagan ni Aliyah. Okay, ingon ini Aliyah. Hatagan taghihapon kag higayon. Katapusang higayon aron nga makabuot gyud nimo ang hustong hukom. Karong gabi hula-hula pag-ayo ha. Timbang-timbang gyud kung andam ka na magyud nga musugod sa imong mga pangandoy. O bas palabihon ba din nimo nga pagminyo ra ka og sayo. Kay ugma dayon sa kadlawon, ibalik ti ka sa inyo. Ayaw, sir. Dili ko, sir. Mo eskwela gid ko, sir. Mapauli na sad mo sa Cebu, sir? Ato na sad mo dito magmisyon? Dili Aliyah ha. Ako ito magyawa kita. Dili Aliyah kini. Kuan ani ni. Mauban lang ninyo karon si Sir Del nimo para mo niya ka ng matabangan sa pagpahimutang sa Ada ba? Tabagaw. Supay. Udaw sa ko sa lubong sa akong papa kay atong adlaw sa mga minatay. Wa magi ko makapakita dito gumikan sa kadakan sa among giatiman dinhi sa Davao. Ibasad mahimo nga ako na lang nga ibaliwa ang akong papa. Kay patay na lagi. Mahal kay anak ko siya. Nya pagkahuman di ay, mularga na sad ka para mo balik dinhi. Oh. Wa pa man kumahuman sa komisyon dinhi sa Davao. Mao nga mobalik ko. Nus ana sa ka ta magkita og usab. Ang panahon mo ay atong agdon Aliyah. Mao ni ang ila, Aliyah? Unsa akong kalibutan? Hala. Wow. Girls, okay. Madaog na ta. Welcome to your new home, girls! Hala. Okay, this is your room. Kisi mo angkon sa ibabaw. Ako lang. Pwede? O sige. Ikay di sa ibabaw or mahog ka. Kay sobra ra ba kaay kakalihukan. Lihukan di ay kaada. Grabe kay na siya kalihukan. Murag urasan. Kapila mi mag-uban ang nagkatuog anak niya. Na, bunog kus patid og siko anak niya, oy. Nya, unsa man? Sa ibabaw gyud ka? Sa ubos na lang ko, uy. Aha. Naadi mo'y tinaguan ha? Unsa man say kalaki ni Aliyah, ha, Ada? Ay palkansi kay gibuking ka oh. Unsa man say lihok ining Aliyah? Magdapo. Murag patay nga gihaya. Sa klarong pagkasulti, Relax ra og dili ta mabalaka kay magpuyo ra gid siya. Oh, buotan man gid na siya bisag mato. Amay na lang kay wa ka mingon nga butan na si Aliyah kun matog. Buotan siya mong daghan kay ganahan niya. Babay ug lalaki. good. Unya, ipadayon ang gugman ninyo sa usag-usa, ha? I hope dili gid mo magkaaway dinhi. Ha? Dili gid Sir Del. Promise ha? Plano ni Mama nga ugma malakaw ta para magbanding. Mag-dinner ta after nato sila isuroy og mapalitan og dugang mga gamit kuya. Okay, it's a date.
Happy? Oh, sir. Okay. Napahimutang tanong mo si Ada. Okay? Uban ninyo sila si Mama, si Ate ninyo, si Yaya, ug uban pa mga tao nga nagtrabaho ubos na mo. Mga tao nga kasaligan. Kaya andam nga musuporta ninyo ni Ada. Mao nga inyo sa nga isipon nga inyo ni bahay, ha? Dili mo isipon din nga laing tao. Mao nga wada inyong kaikog kauwaw. Pero ayaw lagi ang respeto. Okay? Nakita ninyo ang pagmahal nga gipahinungod ni Mama diha ninyo. Mao nga maglaom ko nga gikan ining orasa, inyo sa siyang isipon nga inyong mama, inyong inahan. Sa klaro nga pagkasulti. Okay? Oh, sir. Oh, sir. Salamat, Sir Del. Salamat gid kaayo. I love you. I love you. Yaw! May problema? Wa, ayaw kong tagda. Alam panghilabot God, ibuobo ang imong atensyon sa imong pag-drive diha. Aron di ta madisgrasya. Oh, uy, hala. Yaw? Nahinumdum ka ni Yaw. Aliyah? Ugaw. Daan pa ko mo na ito bag. Taod-taod lagi nga, wala ko siya ikasulti. Kay sugad sa itong pagbalik din sa Davao. Nabisi na sadta sa pagsige natong lakaw. Aron sa pag-explore ko na asa na sa nato makiti ang mga pobre nga mga binuhat. Nga nagkinalan sa atong panabang. Bisita sa pag-attend sa atong mga packages nga gipada sa atong mga sponsors. Para ato lang yung mahatod sa mga tao nga hingtungdan. Ikaw, Gaw. Wa pa ba moabot sa imong hunahuna ang pag-give up sa imong pagkuyog-kuyog na ko? Taas-taas gaya mong gisulti, Gaw. Action kog duka, pero ako yung na-realize mo. Hilom di Gaw eh. Ani ni, o sa may mo ikatubag, kung akong isumbalik nimo ang imong pangutana. Dili tagid kabuhian bisag unsa pay mahitabo, Gaw. Tungod kay ako nakita diha nimo ang pagkamatinud-anon. In my worst time, naa ka nga misagang nako. Miam-am nako. Mga kaluoy sa Ginoo. Kanunay ko gipahinumduman niya. Tungod kay naa ka kanunay nako, Gaw. Ako ra nadawat sa dakong kasayon ang pagpakaaw nako ni Pauline. Abi ni mo, Gaw, sutihan talang ka. Igo lang ko nagbaw sa dakong utang buot nako diha mo. Sa among kawadon sa unang panahon, naa ka. Imo ming gisuportahan. Maong angay ba din na akong bugtian sa pagbudhi? Tiligaw. Kung asa ka, makapaabot ka, nga tuasad ko. Lami ang ihila ko eh. Di mo hila ka niya. Aron, maluag-luag na imong dugan. No, Ngano ka? pagkapaspas ding mulabay sa mga adlaw sa. Kabantay ka? Ngano man? Gisayangan ka nga wa pa kay asawa? Ulo! Ay sis, yan ko tabi mo on naman ang problema. Kung buot unya sa Ginoo, Gaw, nabuing. What I mean to say, kana ba kung pagbuot unya sa Ginoo nga himuon ta niyang mga maas ba? Maas. Naman di mahalin ba? Ay okay ra lang. Kana pwede maglabad nga tong os pagpalit og gatas, diaper, pagpabunyag, etc. G.E.J.O. Si Gigi. Gago. Nabuing. Paslan. Paslan ka na. Mas may pagaw. Nga magpabilin lang ta. Nga ulitaw gawoy. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!